Maayong udto sa inyong tanan diha, mga kaigsunan, mga kaigalaan sa Davao. Kumusta na po kamong tanan dinha o ginautunta nga ang Ginoo nagpadayon sa pagbubo sa inyo o sa iyang grasya o kaluoy asa nining panahona. Parayuno nato ang atong pagtuon nanungod sa topiko nga pagpasaylo o niadtong miaging pagtuon nato atong hibal-an nga ang mahitabo sa atong pagsinalayo o pag-uban ugdanay o diha sa atong fellowship na di yun nato mapugnan tungod kinaapat kita niini itong unodnon o lawasnon nga panghinabuhi kaluyahon nga magkasala kita. Ang uban makasala nato, kita pod makasala nato sa uban. Mao ni nga importante nga naa kining kinaugalian nga bunga sa balang nga espiritu o kini tungod sa pagdumala sa balang espiritu sa atong kasing-kasing nga magpasaluanay kita. Atong natun-an sa miaging adlaw nga ang pagpasaylo dapat ato nang himuon pinagi sa istorya sa atong igsuon nga nakasala nato, di ba? Sa Mateo 18:15 ingon pa didto nga kung ang atong igsuon atong isig ka Kristohanon atong igsuon sa atong pagtuluhan makasala nato ato siyang istoryahon. Pero atong natun-an nga dili po sa tanan nga panahon nay mga panahon nga atong batunan nga kung naay makasala nato di ba nato danginuton bisag gagmay lang tungod kay nakatuon kita magpasaylo sa ato kasing-kasing. Mo ni giingon sa English pa nga forbearance na bang taas na atong pabilo ba? Pataas na nato atong pabilo. Pasensya or pagpailog nga dili na to ginuton ang mga gagmay nga mga butang. Dili nga i-confront nato ang tao sa tanang panahon, no? So una natong natun-an niya na unsa man nga mga sitwasyon. Dunay tulo ka prinsipyo na atong matun-an. Ang una atong gitun-an sa miaging adlaw mo nang prinsipyo sa graceful suffering nga ato lang i-absorb atong pasayloon sa ato kasing-kasing o atong dawaton ang mga mga unsa nakapasakit nato nga gipasaylo nato sa ato kasing-kasing kanang we suffer gracefully ba kung kuan pa nag atong pinasa Dios sa hilom ato kanang gitugyan sa Ginoo. We suffer gracefully. Okay. O basahon ko sa Colosas 3 bersikulo 13. Ingon pa dinhi magpasensyahanay kamo sa usag-usa ug magpinasayloay kung kamo may pagdumot sa usag-usa kay kamo gipasaylo naman sa Dios. Mo nay gingon nga magpasensyahanay kamo. Buting nun magpailog ka hangtod nga kung nasakitan na gyud ka kanang magpailog wa pa ka masakiti ana. Pero kung nasakitan na gyud ka na apektuhan na ka emotionally imong gibati sa sulod pasaylo okay. Na may mga butang nga okay ra sa tuwa no mo nang gitawag nato nga forbearance okay ra na wa may problema. Pero may panahon nga nasakitan ka na mo na nga imo yung ihatag ang pagpasaylo o imong pasayloon ang tawo nga nakasala nimo sa imong kasing-kasing. Nga sa mata sa Ginoo wala kay kaligot-got wa kay pagdumot. Mao niyang una nato nga principle of graceful suffering ay kaduha ang prinsipyo sa God's sovereignty, ang pagkasoberenya sa Ginoo. Ang pagkagamhanan sa Dios, ang pagdumala sa Ginoo sa tanan o ang kanang gitawag na sovereignty. Ang Ginoo nagkontrol sa tanan, way butang di bahin sa iyang gahom. Sovereign siya, soberenya.
So dili pa kita masuko or atong ah, i-entertainar ng mga butang nga makapasakit nato. Atong hinumdumon nga ang Ginoo nagkontrolar sa tanan. No? Way butang nga natabo sa atong ginabuhi. Dinhi sa tibuok kalibutan, tibuok nga gituga sa Ginoo, gihimo sa Ginoo, na dili pahin gyud sa iyang control. Ang Ginoo na nakahibalo sa tanang butang. Busa, kung naay mahitabo sa imong kinabuhi, unsa man na, nabalaan na sa Ginoo o gipahinugot na sa Ginoo tungod kay sovereign siya. Bisan og nakapasakit nato usahay. Now, basahon ko sa Santiago 1, versikulo 2 hangtod sa 5, kini nga mga bersikulo magtudlo kanato nganong gitugod sa Ginoo usahay ang ato mga kalisdanan. Ingon dinhi mga kaigsuonan kukang Kristo pagmalipayon kamo kung moabot kaninyo ang nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga og pagkamailantuson. Busa antusan ninyo ang tanang mga kalisdanan aron mahimo kamong matarong, hingpit ug walay kasaway diha sa kaninyo. Kung aduna kaninyo'y kulang sa kaalam, mangayo siya sa Dios ug ang Dios mohatag niini kaniya nga walay pugong ug pagpamuyboy. Ang atong attitude o kinaugalian kung makasugata kita og mga kalisod, suffering, pagmalipayon. Ingon pa ni Santiago, pagmalipayon. Dili kay nagmalipayon kita kay nasakitan kita, kundi ang tuyo ug tumong may atong gitanaw. Murag ang lingtunganay ba? Ang tuyo ug tumong, unsay dangatan ani nga akong suffering karon? Kay naay rason ana natong suffering. Kung naay mga masakit nga istorya o mga kasalanan na atong natagamtaman nga gihimo sa uban, gitugot na sa Ginoo. Naa nay katuyuan. Ingon pa din sa bersikulo 2 o 3, kay nasayod kamo nga ang mga pagsulay sa inyong pagtuo mamunga o pagkamainantuson. Ug ang resulta niini sa bersikulo 4, mahimo kamong matarong, hingpit ug walay kasaway diha kaninyo. Maghingpit, dili kita makasalanan ang gitawag na perfect na walay kasalanan, dili na mao. Kundi ang hingpit nini kanang mature ba? Kana bang lig-on ka na ba? Kay matured ka na. Kung sa kahoy pa, bahian ka na. Kung nakaibahi, di ka dali na mapiktuhan kung ay bagyo. Di ka dali mapukan kay hamtong na, matured na, lig-on na. So, ang usa ka tawo nga nakatuon sa pagpugong sa iyang kaugalingon, pagpasaylo sa iyang kasing-kasing, dili siya immature, dili siya nga parehas sa kabata nga gamay lang nga butang daginuton, hamtong, dili madali mapukan sa mga nabatian sa gihimo sa uban kaniya. Now, si Kristo mismo nagaingon nga moabot ang panahon nga kita mga Kristohanon pagalutuson. Muna yung giingon sa Mateo 5, versikulo 10 ug 11. Bulahan ang mga tao nga ginalutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kay sakop sila sa paghari sa Dios. Now, general nino nga may paglutos. Usahay biya ang maglutos biya nato, dili mga Kristohanon. Usahay pod na ako'y mga Kristohanon na di nato gina-ekspekta. Naa pa man sila sa ilang unod nun o kaluyahon usahay, gamiton sila sa yawa o sa diablo nga sultig. Dili maayo pa kanato, maghimog mga butang o may mga batasan nga masakitan kita. May mga panglutos. So ingon dinhi bulahan ang mga tawo nga ginalutos. Padayon ko sa bersikulo 11. Bulahan kamo kung tungod sa inyong pagsunod kanako, tamayon kamo, lutuson,
ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Mausap kini ang ilang gibuhat kinaadto sa mga propeta. Busa paglipay kay kamo kay dako ang ganti nga inyong madawat dito sa langit. No? Lutuson maglipay. So kung ginalutos ka karon tungod kay gisunod ka ni Ginoong Kristo, kung kinsa man na lamanuha ingon sa salamat ha sa imong paglutos nako kay dako ko ganti sa langit, magmalipayon ko. Mo na gingon sa Ginoo dinhi nga ang mga ginalutos sa akong ngalan dako ganti sa langit sama sa mga propeta. So mao ni ang pagsalig nato na ang Ginoo in control. Dili kay ang gusto sa tao nga himuon para sa imo mahimo niya na kung di pa nagipahinugot sa Ginoo, di gina mahimo. Mas ba ni Job? Si Job, di man mahilabtan sa yawa kung wa gikuha ang sa Ginoo ang koral ingon sa diablo sa yawa kay sa Ginoo imo man siyang gi panalipdan na ay koral nga imong gibutang niya nga di ko siya maabot, di ko siya mahilabtan, kuhaan ang koral, kuhaan ang panalipod o ayaw siya salipdi kay tungluhon kaniya. So atong mga paninaw dito, mga pamalandungan sa kinabuhi ni Job nga di gyud makahilabot ang uban kanato kung di panugutan sa Ginoo kay sovereign ang Ginoo. So di gyud kita angay nga ma-upset kita ba murag masagmuyo kita or atong daginuton ang mga gagmay nga mga istorya o unsa man gihimo sa tao nato. Ipalabay nato sa dunggan nato, palabay po sa tudughan, no? Di nato itanong sa dughan. Kaya na magpasaylo kita kay naa gining pagpanglutos na ng mga trial sa kinabuhi nato. Gamiton ang ubang tao aron kita masuko o di na nanunta makaalagad sa Ginoo kay napandol ta. No? So mo ning nato nga ayo pagtan-aw tao kay mapandol ka. Kay ang tao dili man complete, dili man perpekto. Tinuod man na. Pero di man nato mapugnan kay ang ato makita tao man. So kay makita man nato ang tao nga dili perpekto, atong batunan nga magpailog kita, magpasensya kita. Kinahanglan nga na kita pagbaton o pagpasaylo sa ato kasing-kasing mainandamon kita niana. Kini nga mga kalisdanan nakahatag gyud kanato og ingon pa dinha ang kining pagtilaw sa atong pagtuo tulod nato nga mahimo kitang mainantuson hangtod mahimpit kita. Pinaagi sa mga kalisdanan magkatuon kita nga ang atong kinabuhi na ay proseso di ay na ay proseso nga maghamtong kita. Kung unsa man na pagtilaw sa pinansyal o sa atong relasyon, kung ano unsa mga kahimtangan, circumstances kinabuhi, kini tanan mga bahin kini sa atong pagtubo diha sa Ginoo. Kinahanglan nga kahibalo kita unsaon nato kini, unsaon nato nga pagsukli ini ato. Unsaon nato kini pagresponde nga makapahimaya sa Ginoo. Ang atong halimbawa o pananglitan sa daan nga testamento si Jose. Siguro pamilyar mo sa istorya ni Jose, no? So parang sa mga dili kay pamilya, si Jose 12 ni sila ka magsuon, siya ika-11 ang kamanghuran si Benjamin. Pinangga ni sa iyang amahan na si Jacob. Tungod kay pinangga siya ni Jacob, gitahian siya og sinina nga daghan og mga bulok, coat of many colors, no? Daghan indot nga sinina. Nasina ang iyang mga igsuon. Moto nga usa ka adlaw nga makatsansa ang mga igsuon nga balo sa iya or makapakita silang kapungot, no? Naghatod siya pagkaon dito sa iyang mga igsuon aron nga nagbantay sa mga kahayupan. So ilang tagpatyon gabuho na sila, kaot na sila para ilubong na nilang buhi si Jose. Pero nakasuggest si Judah nga ayaw na di dapat nga
mamansahan ang atong kamot sa dugo sa atong igsuon. Ato nung ibaligya siya sa mga traders no ng mga Arabo, mga Midianites, mga Arabo. Ug ang mga Arabo nga nakapalit niya, gibaligya po siya ni Potiphar. Si Potiphar Ehiptohanon nga siya mo'y kuan murag chief warden sa prisuhan sa Ehipto. Nya kay may man si Joseph, gihimo siyang enkargado, murag sinaligan siya sa tanang nga mga sulugoon ni Potiphar. Tungod kay ang bungan pod, gwapo man si Joseph, na ibog ang asawa ni Potiphar, mo tong gitintar siya, pero wa gyud patintar si Joseph kay madlukon man siya sa Ginoo. Di niya mahimo ang kasalanan nga tungod kay mo na madlukon siya sa Ginoo. So, gibutang-butangan si Joseph. Mo tong gipriso si Joseph. Imagine na, nagedad sa 17 siguro anyos, gibaligya sa iyang maigsuon, kasilagan sa iyang maigsuon. Okay? Gibutang-butangan sa sala nga wa niya mahimo. Niya naa na sa prisuhan. Basin may naaman sa inyo nga ingunaan ang sitwasyon, dili na ka nag-isa ni, dili ka ikaw lang nahitaban na ini. Si Joseph sa una pa, dugay nga panahon, nahitabo ni sa iya. No? O mga 20 anyos po siya sa sulod sa prisuhan. Na, murag nakalimtan ba? Kalimtan sa iyang maigsuon. Abis ang amahan, patay na siya. Wala inindom niya. Bisa iyang amigo na itong assistant sa hari, sa Pero, sa Paraon, sa Ehipto nga nagsaad niya nga kung maluwas ko din kay iyang giinterpretar ang iyang damgo o natukma ang iyang damgo. Tulo ka adlaw human nga napriso siya, napagawas siya, ang iyang kauban nga baker, giputlan sa liog, gipatay ni Paraon, siya giluwas. So nakalimtan gihapon. 2 ka tuig later, usa pa na kahinundong kay nagdamgo si Paraon ug mao na istorya nga giinterpretar ni Joseph ug gihimo na siyang prinsipe sa Ehipto. Mao na nitabo siya gikan sa priso na himong prinsipe tungod sa sovereignty sa Ginoo. Tungod kang Ginoo na niya bisag tuas siya dito sa prisuhan, wa gyud siya magpakita na may reklamo siya sa nitabo sa iya. Nagpakita siya nag-angkon siya sa kalisod, pero wa siya nag-angkon, wa siya nagreklamo. Giangkon niya, gibati niya ang kalisod. So so dito nahimo na siyang prinsipe. So sa damgo sa Paraon na 7 ka tuig nga bugana, daghan kay produkto. Unya sunod niya ana ingon ni Joseph, mobanos ang 7 ka tuig nga famine, ting-init, way produkto. Mo to ingon ni Joseph nga kinahanglan magtigom kita sa ining 7 ka tuig para pagkasunod nga mga tinggutom napatay mga pagkaon. So si Joseph ang gitahasan sa Paraon nga ikaw ang magdumala ni, ikaw mahimo kang prinsipe o ang anak na ni sa prinsipe o ni Paraon. Nahimo ba niyang asawa no tungod sa pabor nga gihatag sa Ginoo sa iya gyud, nagitandog po niya ang Paraon para panalanginan si Jose. Unya nahitabong pa na nga nahutdan ng pagkaon ang pamilya ni Jacob. Ingon ni Jacob nga nabalitaan na kung ang Ehipto daghan og pagkaon. Wala, adto mo dito aron mo palit mo og pagkaon dito aron di ta mamatay sa gutom din. Ibilin na si Benjamin. So mo ni sa istorya nga magpaila na si Joseph sa ila. Labihang hadlok ka sa mga igsuon kay wa man sila magdahom nga mahimong prinsipe ang ilang gibaligya nga igsuon. Kinsa may magdahom. Pero mao na ang soberenya sa Ginoo, mao na ang pagkontrol sa Ginoo. Mo ni gingon nga para ka ipataas kinahanglan mo agi ka sa ubos una, mo nagihimo sa Ginoo kay Jose no. Ipakaubos gyud siya una tanan. Gibaligyas, nahimong ulipon, nahimong priso. Sa saglit lang sa usa ka adlaw gihimo siyang prinsipe sa Ginoo.
Muna, the way up is always down. Kung gusto kang ipataas, ipaubos una sa Ginoo, di ba? Ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas sa Ginoo. So karon, pagkahibalo nila nga si Jose man din ang prinsipe kay wala naman sila kaila sa may magdahom nga ang iyang itsura ihuktuhanon na pod. Ang iyang sinultian hinuktuhanon na pod. Pero wa siya makalimot sa iyang mga igsuon. Kaya gipasahilo na niya ang mga igsuon. Tungod sa ilang kahadlok yung sa balusan kita ni Jose sa atong gihimo kaniya. Pero ngayon sa Genesis 50, versikulo 19 o 20. Apan mitubag si Jose kanila, ayaw kamo kahadlok. Ngano, Diyos ba ako? Tinuod nga nagtinguha kamo og dautan bato kanako. Apan giplano sa Dios nga mosangpot kadto sa kaayuhan aron maluwas ang daghang mga tao gikan sa kagutom sama sa nahitabo karon. So man si Joseph nga gipagtaan nga og dautan sa iyang mga igsuon, no? Gihulog siya sa buho, gibaligya, giakusar, gibutang sa priso, karon napasig-uli siya sa iyang pamilya. Ang tanan nga gihimo sa iyang maigsuon kaniya, mura gyud og para gyud nga para gyud masakitan si Jose, di ba? Imagine, patyon, ibaligya. Wa gyud sila maayong ano na ni Jose ng pilang igsuon. Pero yun sa man ni Joseph sa pagresponde, pagsukli sila. Iya bang ipanimulusan sila? Nagkaligot-got ba? May kaligot-got ba si Joseph kanila? Ang iyang giingon din sa versikulo 19, Genesis 50, versikulo 19, ngano ba? Ang ngano, Diyos ba ako? Iyang giila nga ang Ginoo ray makahukom sa ila. O anaa ang Ginoo nga bantay o nagakontrol sa iya. Para sa ila, dautan, ingon ni Jose, para sa inyo, dautan ang inyong tinguha nako, pero kini, plano day sa Ginoo. Na ang Ginoo nagakontrolar sa mga pangitabo. Siya ang nagaplano ng tanan na itong kalisod, tanan na itong mga nahitabo sa kinabuhi. Walay gitawag nga dili bahin sa plano sa Ginoo sa itong kinabuhi. Bisan pa ang mga tao nga naghimo kanatog dautan o nakapasakit sa atong kinabuhi. Gitugot na sa Ginoo. Di ang Ginoo nagsugod ana, di man ang Ginoo ang tinubdan sa sala, pero gipahanugot sa Ginoo. Gitawag na nga permissive will of God. Gipermit ba? Gitugot sa Ginoo. Dili ang Ginoo ang direkta nga nakahimo sa sala, kundi gipahanugot sa Lord. Kay bahin sa plano niya nga maayo sa atong kinabuhi. Amunang sa Roma 8:28 nga everything works together for good. Ang tanan nga butang para sa kaayuhan. Ang kaayuhan ni ana nga kita mahulma or maumol o mahamtong para mahimo kitang katulad o pareha kay Kristo. Gitawag nga Christ-likeness. So, si Jose, nahimong prinsipe, nahimong ingon-ani siya sa iyang posisyon, sa iyang pagkatao, halang doon siya sa iyang pwesto, sa iyang posisyon. Pero ang nakahatag yun o pagkahalang doon niya, ang iyang kinaiya yun. Na way pagdumot, way kaligot-got, nakatuon siya pasaylo. Ingon pa nila nga, ang pagpasaylo, dili mahimo sa mahuyang na tao. Di mahimo ni sa tao nga mahuyang. Ang mga tao lang ang ligon sa spiritual life nila, silang kinabuhi ng espirituhanon, may makapasay. Nakabati mo ni Nelson Mandela, ang unang itom nga presidente sa South Africa. 27 anyo siyang gipriso. Pero nahimo siyang presidente sa South Africa. Ingon niya, sa gihimo sa ako nga wala man ko'y kasalanan, kay political kuan man to siya, prisoner. Wa man siya nahimong krimen, kundi tungod kay atong panahon na ang mga puti, di gimusugot nga ang mga itom may katungod na pareha sa ilang ng mga puti. Pero si Nelson Mandela, tungod kay itom siya, bisog yun nga
dunay quality ba, pariha. ah, dili dili taas ang puti kaysa itom. Motong gibutang-butangan siya og kasalanan. Nagrebelde siya, dili sa mutahod o sunod sa gobyerno, gipriso siya sa 27 anyos. Pero wa gyud sa gatanom og kaligot-got. Nay panahon nga ang tao nga nag-torture niya dito sa prisuhan, nagkaon sa restaurant niya diha. Iyang gitawag. Iyang gitawag ng magkaon kauban niya sa lamesa. Niya, naitaw nga nangutanan niya, Mr. President, kini nga tawo, imo sirong amigo kay imo magi pasaw o diha man sa imong lamisa sugi si pagkaon. Dili. Mo na siya gwardiya dito sa prisuhan. Gusto lang ko nga magpakita sa iya sa kaayo. So, nahimo siyang presidente sa South Africa o nahimo po siyang secretary sa United Nations. Namatay siya dili sa may kaligut-gut. Namatay siya naging bayani. Bayani nga na naging pananglitan sa isa ka tawo nga kebalo mo pasaylo. Nautuntan na makatuon kita sa pagpasaylo sa mga tao nga nakahimo na tugdautan kay na ang Ginoo gatan-aw. Wala sovereign ang Ginoo. Wa gapiyong Ginoo sa nahitabo sa tong kinabuhi. Lain nga pananglitan sa pagsalig sa sovereignty sa Ginoo si David, si Haring David. Si Haring David ay na gihimo na siyang hari, unya misulod siya sa syudad kundi ko na sayop sa Shiloh kini no. Samtang gaparada na sila kay misulod na siya. Nagparada siya, daog na sila sa gera. Diha sa ikaduhang Samuel, kapitulo 16, versikulo 5 hangtod sa 12. Akong basahon. Sa dihang duol na si Haring David sa Bahurim, may tao nga migawas din niadto nga lungsod o ginapanghimaraot niya si David. Kining tawhana mao si Shimei, na anak ni Gera ug paryente ni Saul. Gibato niya si David ug ang iyang mga opisyal bisan og gilibutan si David sa iyang mga tao ug mga sinaligan nga gwardiya. Mao kini ang iyang paghimaraot kang David. Ayaw pagsulod sa among lungsod, ikaw nga mamumuno og dautan nga tao. Ginapahimaslan ka na sa Ginoo tungod sa imong pagpatay kang Saul ug sa panimalay niini. Kinsa ang imong gipulihan ingon nga hari? Giilog mo ang gingharian gikan kang Saul. Apan karon gihatag kini sa Ginoo sa imong anak nga si Absalom. Miabot kanimo kini nga kalaglagan tungod sa imong pagkamamumuno. Miingon sa hari si Abishai nga anak ni Zeruiah, mahal nga hari, nganong gipasagdan mo lang nga panghimarauton ka niya anang tao nga sama lang sa patay nga iro? Tuguti ako nga putlan siyag ulo. Apan miingon ang hari, kamo mga anak ni Zeruiah, unsay inyong labot? Kung gisugo siya sa Ginoo nga panghimarauton ako, kinsa ako nga mupugong kaniya? Unyam ingon si David kang Abishai ug sa tanan niyang mga opisyal, kung ang akong anak mismo nagatinguha sa pagpatay kanako, unsa pa kahanining paryente ni Saul? Pasagdi lang ninyo siya kay ang Ginoo ang nagsugo kaniya. Basin pa og makita sa Ginoo ang akong kalisod ug balusan niya og kaayuhan ang panghimaraot na akong nadawat karon. Nini ato nabasa, makita nato si David uban sa iyang sinaligan mga general niya nga samtang nagaparada sila, nagsakay sila ng kabayo, gibato. O kining tao si Shimei, nga parinti ni Haring Saul, nga suko kayo, no? Ikaw mamumuno, okay, di ka dapat mo sulod niya mong lungsod, mamumuno ka, ikaw anak, no, walay pulos. Samtang gibato siya, no? Pero maingon din sa versikulo 9, ang usa sa iyang mga general, si Abishai, mangari, ipasagdan mo lang mapahimaruton kaning tao nga sama lang sa patay nga iro. Tuguti ako nga putlan siyag ulo. Kagwanta ba si Abishai? Kay imagine ang hari gi panghimaraot nga tubangan nilang mga general. Pero yun siya pagtubag ni Haring David dito.
dinhi. Ingon ni Haring David, kamo mga anak ni Zeruya, unsa inyong labot? Kung gisugo siya sa Ginoo nga panghimaroton ako, kinsa ako nga mupugong kaniya? Grabe, si David nag-ingon nga, ang Ginoo, gatugot niya. Versikulo 11. Unya mingon si David kang abisay sa tanan niya mga opisyal. Kung ang akong anak nga mismo nagatinguha sa pagpatay kanako, nga mao si Absalom nga nagrebilde kaniya, unsa pa kahakining paryente ni Saul? Pasagdi lang ninyo siya kay ang Ginoo nagsugo kaniya. So kilala gyud ni David nga soberenya ang Ginoo. Ang Ginoo nagyoy bahin ini nga gitugutan niya kini nga mahitabo yaning panahona. Unya diha sa bersikulo 12, giyang gining ipakita o gipadayag ang iyang pagtuo. Yung paniya basin pa og makita sa Ginoo nga akong kalisod ug balusan niya og kaayuhan ang pangmaraot nga akong nadawat karon. Hari siya, may gahom siya, makabalus siya unta nga sa gihimo ni Shimei sa iya, pero dili kinahanglan nga siya mohimo sa pagpanimalos kay sovereign ang Ginoo. Iya lang gipahinugutan na si Shimei magsigil lagwa tunglo sa iya antong panahon na. Kay iyang gituohan gyud nga ang Ginoo sovereign niya bay bahin gyud sa nitabo nining panahon. Abi pamalandungan nato, no? Aduna bay panahon nga nahitabo sa imo ni nga pariha kay David o pariha kay Jose na may panahon o may gahom unta ka nga manimalos gyud pero imo lang gitugyan sa Ginoo. Ginoo, kita man ka sa nitabo, di ko kinahanglan nga mo ako sa libo siya piso mga nung manaog man ko sa iyang lugar magbinastos pariha sa iya. Itugyan na nato sa Ginoo. Kaya na ang Ginoo nga nagatanaw sa mga katabo. Parihan ni David o ni Jose, naghatag ka na itong pananglitan yun na muantos kita gracefully. No? We have to suffer gracefully. Unya, ato pong pamalandungan o una-unaon na tungod niya na kay pahanugutan sila sa Diyos nga sovereign. Ang Diyos may pagkontrola. Ingon ni Solomon sa Proverbs 19:11, kung mapailubon ka, nagpadayag ka na nga maalamon ka. O kung magpasaylo ka sa mga nakasala kanimo, maghatod kinig kadungganan kanimo. Balikan ko. Kung mapailubon ka, nagpadayag ka na nga maalamon ka. O kung magpasaylo ka sa mga nakasala kanimo, maghatod kining kadungganan kanimo. Matag, no? Klaro? So, ang sukwahi ini, kung mapikon ka, nagpadayag ka na nga alampuanan ka. Dili ka maalamon kundi alampuanan. So, daghang mga tao nga pikon, no? Alampuanan gyud kay talandugon ang ilang ginabuhi. Nautunta na sa grasya sa Ginoo sa akong balikan, kini nga kinaugali,an dili niato kung wa ang Ginoo. Sa grasya o sa pagpanlihok man gyud sa balahan nga espiritu sa atong kinabuhi. Ang katapusan nga prinsipyo, no? Principle of graceful suffering, principle of God's sovereignty. Kining prinsipyo nga may bahin gyapon murag tungod kay na ang Ginoo nga sovereignty, siya maghatag og hustisya. Principle of God's justice. Maghatag ang Ginoo hustisya. Sa 1 Pedro 2:21 hangtod sa 23, ang pag-antos ni Kristo alang kanato mao ang panig-ingnan nga angay natong sundon. Ug mao kini ang katuyuan kun nganong gitawag kita aron masunod ta ang kinabuhi ni Kristo. Wala siya magkasala, wala mamakak, giinsulto siya apan wala siya mobalos og insulto, gisilutan siya apan wala gayud siya manghulga. Nagsalig siya sa Dios nga mao ang maghukom sa matarong. So ang pag-antos ni Kristo alang kanato mao ang atong panig-ingnan nga angay natong sundon. Wala siya makasala, wala mamaka, bisan giinsulto siya, wala siya mobalos.
bisag gisulutan siya, wala gyud siya magulga. Wa gyud siya pareha siya sa usa ka karnero nga nagpa nag naga antos gyud nga gitugyan yun niya ang kulingon sa kabubuton sa Ginoo. Ngano man tungod kay nagsalig siya sa Dios nga mao ang nagahukom sa matarong. Muna atong makita diha sa bersikulo 23. Nagsalig siya sa Dios nga mao ang nagahukom sa matarong. Sa dihang nga lansang si Ginoong Kristo, mao ni iyang gihuptan nga kamaturan ang matarong naa sa kamot sa Ginoo. Sa dihang gaanto siya, dili siya nagbalos sa mga abusadong mga Romano o mga Hudyo. Mao kini ang pananglitan nga ang walay sala nato nga manluluwas nga iya lang gyud di absorb tanan, iyang gidawat ni tanan, dili hustisya, no, unjust ang gihimo sa iya, dili siya ngayan nga may mag-antos, pero ang iyang pagsukli kanila ato yung pananglitan kay ngano man iyang gipatugyan kaniya nga maghukom sa mga matarong. Ang gitudlo ni Ginoong Kristo kanato ni ini nga mga bersikulo nga nagahatag kanato og babala ba, warning o atong reminder ba, pinundom nga ang Ginoo gyud ang maghuhukom, dili nato dalhon sa ato kamot. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 50, ingon ni Kristo, wala ako magtinguha o kadungganan alang sa akong kaugalingon. Ang Amahan mao ang nagtinguha nga pasidunggan ako sa mga tao ug nahibaluan niya nga tinuod ang akong gipanulti. Mas maayo pa nga atong isumite o i-commit nato ang atong mga kahimtangan sa Ginoo kun ano man. Kay siya ang matarong nga maghuhukom, di ba? Dili nato pulihan ang Dios sa iyang pagkamaghuhukom. Dili nato kumkumon ang hustisya sa atong kamot. Kita na kahibalo nga bisan dili nato masabtan ang mga palibot ng mga manunganong na itay mga pag-antos, na mga tao nga nagyubit nato, nagahimo kadautan kanato, pero wa natulog ang Ginoo. Soberenya siya, nakakita siya sa mga panghitabo ug nagkontrol siya sa mga panghitabo. Basahon ko ning mga bersikulo sa Psalms, no, nga sulat ni David sa Salmo 35 bersikulo 1, dapat mao ni ang atong matunan ng mga kinaiya o pag-ampo. Ingon ni sa Psalm 35 verse 1, pakigbatok Ginoo sa mga nakigbatok kanako. Pakigira sa mga nakigira kanako. Ipasa Dios nato ning tanan. Salmo 9 bersikulo 4, tungod kay matarong ka nga maghuhukom nga nagalingkod sa imong trono, imo akong gihukman ug imong gipamatud-an nga wala ako'y saka. Usahay mo ingon ta nga, diin ka man Ginoo nga gipsagdan naman nimo kung nga gihimo ni sa kuha nga diin ka man. Wa mo balhin ang Ginoo na gihapon siya sa iyang trono. Wa na siya mo irog. Bisan pa nga nakita niya ang iyang anak nga gilansang sa krus. Wa siya mo irog. Diha na gihapon siya sa iyang trono. So, kini nga mga kamatuoran makadasig nato nga naa ang Ginoo, justisya ang Ginoo. Salmo 75 bersikulo 7. Kung dili sa Dios lamang siya ang nagahukom, ipaubos niya ang uban o ang uban pasidunggan. No? Ang nagpataas, ipaubos. Ang nagpaubos, ipataas. Mao na ang prinsipyo nga atong matunan sa pagkahustisya sa Ginoo. So ang Kristohanon dapat mosalig yun ng Diyos matarong. Dili magkamali, dili walay gikilingan ang Diyos. Sa tarong, mao na hustisya ang Ginoo. Fair ang Ginoo. Kung kita nakasala o dili kita sigurado kung saan na to nga
or ang uban nakasala ka nato ug di kita sigurado unsaon nato pag responde o unsaon nato nga ang unsa itong reaksyon, unsaon nato pag handle ang sitwasyon. Maayo gyud nga atong i-commit ni sa Ginoo, yampo na to sa Ginoo, itugyan na to sa Ginoo ug siya lang ang maghatag kanatong sustisya. Tinuod ning mga igsuon kay dihay panahon sa bag-o pa ko nga pastor, bata pa nga pastor nga giakusa ako sa usa ka kasalanan nga wa ko nahimo, no? Mo nang ingon nga na mga tao nga abi nila eksakto ang ilang natanaw ba nya dili ka konsultahon bitaw wala magkonsulta na istoryahan ka una nga tinuod ba ni tinuod ba na o may nakakita nga mo ni mao na so ila untang usisahon ba dili ba nga mo diretso ra hukom kanang gitawag nga jumping to conclusion. Ang favorite sport ko sa mga tao karon kanang jumping to conclusion. May nakakita ng gamay umaon di mao na mao na siya umaon di siya kay wa man gud ta di man gud ta kahibaos tanan nga mga panghitabo kundi di na to maistorya mo sa kaparte. Mo na itong bantayan no kung naay maghatod natong istorya naay laing gabahin niya na nga istorya. Okay? Naay lang version na. Kung may magtaho nimo may sulti nimo nga mao ni si kuan kadtong tao nga iyang gisulti nato lain siya nga version dapat pamatian usa. So mabiktima kita usa niya na dihay nitabo sa ako sa bago pa ko nga pastor nga wa ko gikonsulta. So sa ako na suta o na sinati sa pulong sa Ginoo ingon sa 1 Pedro 5 bersikulo 6 nga magpaubos ka sa Ginoo kay ipataas ka sa Dios. Ngingon ko sa ila nga o sige di ko mawali ning na Domingo sa sunod nga Domingo mangayo ko pasaylo sa simbahan public apology. So nangayo ko public apology sa simbahan. O tinuod yun ang pulong sa Ginoo ang nagpakumbaba ipataas sa Dios kay atong sa akong gihimo nga nag-public apology ako gi-bless sa Ginoo ang ministry napasiguuli ang nagsulti og dili maayo batok sa kuha o ni Mrs. na disiplina dili ni tungod kay kay maayong kuan ba itawag nato nga smart yun yung tao o unsa ba kundi kay sundo na tong prinsipyo sa Ginoo sa akong ingon sundo na tong prinsipyo sa Ginoo dili gyud mo pakyas ang Ginoo kay iyan ang pulong sundon gyud na niya ang langit o ang yuta mawala pero ang pulong sa Dios dili mawala dili gyud metabo nga dili niya tumano nang iyang gisulti mato ni tabo sa akong kinabuhi no nga di ko makamalimtan nga leksyon sa kinabuhi nga dili sa panahon nga no sa pangalagad sa Ginoo dili pa isog-isog dili nga ako'y mauna akong katungod mo unahon no kay balugyo kita mo pasaylo magpailog mo pasensya kini tanan tungod sa balaan nga espiritu nga nagagahom sa ato bilang mga Kristohano ninautunta nga sa makanunay ako ning ipahinumdom kay wa gyud pulos ang atong mga ginatun-an kung wa kita nakaangkon sa Ginoo wa nang balang espiritu sa tong kasing kay di kining tanan na akong gisulti kung kini akong gitudlo sa inyo di ni mahitabo sa tao nga walay Ginoo wala nakailan ni Kristo na Ginoo manluluwas mao ning kinagwalian nga dili makita sa dili mga Kristohanon diha na gyud ni sa tinuod nga mga Kristohanon kanang tinuod nga na born again tinuod nga na tawo pag-usab yan ni Kristo kay pagkatao sa balaan na espiritu sa pag-usab na ay pagbago siyang kasing-kasing so nini nga udto sa atong pagtakop pamalandungan nato ni nga tulo ka mga prinsipyo nga pagmailog forbearance na principles of graceful suffering
prinsipyo sa pagkasuberente sa Ginoo, soberenya sa Ginoo o sa pagkahustisya sa Dios. O dinhi ko kutob na punta na tagaan ta kanunay sa Ginoo kagutom ug kauhaw siyang pulong. Nung duman nato na iyang pulong, mao ni ang tinapay sa atong kinabuhi. Daghang salamat. Maayong udto sa inyong tanan.